Wow. Yummy. Adobong chicken. Chicken na daw pinakupsan ni Gamay. Ayun na. Ari ko ang kanay ari rin na. Okay na. Let's go. May gambal lang galing na. Okay na na eh. Sige na natin gamo. Malamig kilo. Ito 195. 800 ko lang. Chop-chop konta. Bayo mo itong bantay. Okay. Gasin mo mga gas. May brigada. Gimix ka lang. Say man daw gali kilo, pwede daw ko ng wings, pwede man daw. Wings, mga drumstick. Oo, pwede daw. Ah, wala ko nagkuha. Kalain mo, gamay mo itong drumstick. Kapit mo. Pwede mo yan, wala ko. Hi guys, good morning. Welcome back again to my YouTube channel. It's me again, Jolly, ang Ilonggang Guwapa. And guys, so for today's video, magmumukbang naman tayo. Lahi namin sa buong, Isa lang dahil. adobo. Adobo nga manok. So, gasan ko na ning manok ta. Para makita. Wait lang. Ayan. So, samtang nagadabok si kuya, no, ano na lang kasang lamas para dali. Ayan. Ahos kag bumbay. Kag luya ang iyang panakot. Ayan. Oo. Oo eh. Tagalog ang Ah. Practice ilungin ko ba? Itakang tong ano. Ah, pwede man karon lang. Naka-arrange pa na ito. Hindi ko sana Dende tandagon. Orange. Ala, orange lagi lang yung mga one-ups. Natumbler. Diin. Ilong barang. Imog na nga logot eh. Ipilit sa bike. Ipilit sa bike na. Ambot kang kasya sa ano niya. Hindi mo butangay sa pulungkuan. Di ako sasayangan na yung palibutan. Music lang ni background din ito. Hindi. Istorya tagin. Dapat namin, ginakaroon na ako. Dukuton mo gid balay mo? Malimtan ko pangalan ko. Ilista ko gaya pangalan ko karon, di ba? Sa ibla, malimtan ko ha. Ruwa, di ba? Nag-upuda sa isa ka kwarto. So, kita maglahog. Sang daan ka saging kay para patungan ta karon sang ato nga adobo pag kanon. Para nami niya. Mainit.
Hindi mo nagikwa. Sa farm Sa namon. farm naman. Sa farm. Sa inangkon. By the way, guys, may ara kami sa inangkon. Sa tinaguan. Kung ang konon mo maimog yun. Kay inangkon man. Tanan nga ka makaduan taton. Kutob sa mainyohan ah. Mga po ka aso tayo. Cute ang bakit na. Ako hindi siya bike. Nagtaklad. Ikaw ba? Nakatuto naman sa trayek tayo. Kita ko ito yung mga daro ka dito nga. Post. Jokes to go. Palaha. May talinga. Kaya ko siyang, mantika para mag-init. Ayan. Nangkol. Ay, nito to siya gid guys. Para nga ang ahos karon. Nagbumbay. Luto skills. Skills. Real. Alam, may butterfly. Butterfly. Kina? Stop na yan. Unahon ta ang ahos. Ahos kag Bombay. Ilonggo. Lunggoge. Ilonggala. Ilonggara. Ay. Bombay. Kag Loya. Fresh from the farm, no? Fresh from the farm. Nagudad ko ang kanang Isa pa naga. Pwede na yun itong brigada dito. Duga aso lang siya. Adobo. Let's go. The Philippines. Kaya patay. Kita mo nang, dapat pa kita mong struggle niya. Makaon naman ganito. Pabudlayan pagita na. Okay. Ara. Na guys, no nabako. Kara guys, no, sobra naman kayaw-yaw. Riz, bato. Wow. Laban lang. Manok. Ito manok buhit. Sorry. Ayan. Toyo rin. Dito rin. Amoy pa lang, ulam niya. Masunog na niya. Guya ko. Toyo. Sa langgaw. Langgaw. Ilongga dish ni siya. Nang paano magluto ang mga ilongga sa adobo. Basta. Kamu, different region, different region, different style of cooking. Hello! Nagnanailong ko. Ha? Nagnanailong ko. Sabi ko ano? Region, different style of cooking. Tapos, putangan ko sa Hello? Aw. hilo. Para papatay ang magkaon. Kita-kita naman gapon. Hiloan ta sarili. Taba. Wow. Asin. Tapos, putangan ta toyo langga. Tapos, syempre, ang secret natin na Nor cubes. Hindi na siya sponsor, ha?
Not sponsored. Not sponsored. Brad, ano pa mo? Wow! Magic syrup. And then, Ano ni? translator. Tinag. The peppermint. Paminta. Pepper. Paminta. English. English, among lang yapon. Kag ang dahon ni Ikanuan. isanuan. Pati ko na itong pambinas-binas. Udi? Puro to sa wanit. Okay. Dahon. Dahon. Nagsingko na ni ba? Damdamo. Para humot ay. Lugay-lugayon ta. Na. Tapos ano ta lang siya mga 20 minutes or 10 minutes. Nga pabukalon ta lang siya. Yes, sir. Yan. After 20 minutes, so butangan to sa siligrin. Dako. Ay pwede na siya ano. May sabalan siya gamay pero hindi gid siya nga as in sa sinabawan nga adobo ba. Wow. Yan, tapos na. 20 minutes left. Yan. Tapos na. Mat? Banga! Amoy pa lang ulam na. Chokes na. Mama natin sila magkaon ng dugo ng gid. So guys, luto lang amon nga adobong chicken. So may pinya kami, so kanon. So mag-pray na kita no. So the Father, the Son, Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, in this day, keep future patrician in the bounty to Christ of the Lord. Amen. Amen. Kaon na! Oh my God. Wow. Pinya. Let's go. Let's go, just lamb. Lupo ko sa day. Oris. Namet? Oris. May sabaw-sabaw pa siya. Dubungit na humimik eh. Pang bayer. Agi lang ah. Tungak na siya. Sarap. Cheers. Oh, namit. Init effect. La. Namit? Dusambag. Oo, oh, sambag. Init cake? Diyan sunkiss na sa iya. Daan kami pamahaw. Tamis po ang pinya. Oo. Ang bako ganit nito, di ba kay G3. Kung hindi siya at Mami to. Ang tamis. Mamat? sarap. Sino ko, Char? Nga, wala ko na lista pangalan ko. Hindi na ta. Kasi nga, di balay. Nakuha mo na cake? Nakuha mo? Sikal sa balik mo. Sikal. Abangan mo. Nauso dati eh.
Uso na sa amon diri subong apps. Diin. Ha? Ha? Hangag ka. Apps mga bata. Ay. Alin da? Mix ni siya guys. May pitso. May ano pa ni? Wala ka din nasabi sa karon ka pa. May pitso kag may ano ni? Sarap, legit. Namit ang sabaw na no? Medyo spicy. Mapapala. Kaparar ka na talaga dahil. Legit siya, guys. Legit. Namit. Namit up. Legit. Kung magkako lang ang gambal, iba na sunod sa talinga. Namit. Lubat na kami. Kamayan lang ah. Wala ako tsa. Pusta na na. Nakahang-kahang siya. Nabukid ka mo. Namit yun. So today, day off namon. Wag na ba? Wala kami nag-bike. Why man si Apps nag-ride. Hindi I man just alam. want to chill. And then, chill. Pasensya na guys ng gawad na mapigagi sa village namon. Dola Residence. Shout out sa inyo. Legit din, hindi ko makastorya sa kanamit. Namit kayo. Hindi silent ka ni ko din. Focus. Legit siya up siya. Ano kayo yun? Legit ka. Matilawan to si Itoy. Para mag-itay na siya. Huya abi siya. Huya siya. Rutaya kay mga wala to ya. Hindi ako pag-test ko niya. Legit namit. Bin nga. Paano madula? Ano ang tingnan no? Walod-lood. Man, wait kanta. Guys, nalubat ang ano, camera. Cellphone gamit ko sa buong. Alam, mas legit lang ganyan. Usog ni. Bibiki. Alam, mas legit na ganyan. Ay, uris na si Bibiki. Kasan ka. Di makita pores mo. How about me? Importante kaon. Legit guys, legit. Promise, baby. Buson tani ka no? Mabilan pa mga video. Only rice. Only rice. Kaya pa. Makasalat ka. Takwal yan niya. Takwal. Takwal. Sige ah. Isang bagay, hindi ginakilig ko. Daw, piling ko damo dito takwal ba? Then, isungon ta, achar. Dito lang sa'yo nang kun ah. Bakante lang to siya nga lote apps. Ha? Ang palapit. Gamat siya ka, hindi sa tunga. Gamat ka lang. Tunga. Hindi ka hanggang sa'yo eh. Hindi man. Anong tunga lang. Nakahanggang sa'yo. Ang ganyan pa ko doon agay. Hindi lang namit. Untang ka na. Ay, Ido, mabusog ka na. Mabusog ka man kami ba? Ipus, nakakaon kami. Guys, may paparating. Dalian natin. Ibutangan ko sang ano, ng dahon, sang L'Oreal para dumot siya ba? Dahon sang, pati kada guys, dahon na sang ipil-ipil, yung pamalalang. So ba? Hindi ako ipil-ipil, sana ako tamo niyo. Taon!
Kaon tayo. Kaon! Ga-vlog na kami. Hala, dumi nagtala nga daw. Hello! Perfect! Tama, doregi do hindi naman na down lang. Hindi pa mangguli siya. Pati kada guys, Hindi man taguro. hindi na siya dahon sang laurel. Hindi pa na Actually dahon na di sa kilid sang amon nga ano, sang kakahuyan namon. Pati kamo da. Oh, Kaon. Guwapo. bastos. Gwapo gali. Namit. Namit guys. Namit. Namit pag ganyan kong alat sa dagat. Ah, Mm-mm. perfect. Kung may sakyan ng mga kwanti na. Sakyan. Basta nigto lang sa suba. Ay, sa suba. Namin dito. Mm. Bastos naman. Gawin yakit na. Ay! Legit. Namit rin basta sila ang kasagin, no? Mm. Kumain ko na, Kek? Wala pa. Naman. Di uso ang kaon sa hangga. Balaan mo ang pamahang pinaka-importante. Ang reso. Sarap. Alin pa kang sarap lang ginambal. Eh, Sarap. namit man gidabi. Dali ka mo. Pagkapagay na kambal, akway-way na di okay. Kaya pa. Kaya pa. Medyo lang init, sayang. Nagatas lang ko mo. Ay, ba na yun? Ah. Ay, bongga. Agres kita na ang kuwan niya. Sugon, May parang lapsit, baby ko. Wala. Kudaris yung lip tint. Maliptin ka kay balon da? Ako man. Hello? Gabi ka mama. binakali sa imot Hindi eh. pa ni lip tint. Dugon ko kayo hindi makita ang sudan. No? Oris. Hindi kita mapalugis ang lips ko. Ay, ba't Idugan na yung sudanak. Yung sudanan lang ang bad iduga. words na ako na. Baka gusto nyo. Ay, Lamar. Naman. Kapangagat na ang kahang na. Kaya pa. Gamit ang sabaw, day. Kaya ko pa. Oh. Legit. Legit lang yun nga, legit ah. Matapos lang yung video, legit lang yun mambal ko. Taod man legit, abe. Kulang ka noon? Tingnan ko. Ako man, tama na. Yung ulag na ko. Tuod, basta dito. Buson tala ng kanon, pero hindi sayang. Na, nabutrog. Kahangkek. Pangagat. Tamis na? First. Yes. Wait na? Ang guba diet ko. Ano po? Inyat yung. Hindi ako. Kahod. Medyo maingay kasi sa ano namin, Mansion. village. Sa mansyon. Kaon. Bayi man to. Ang mabin sila apps ga great ginas good morning. Mas magapon. Basta makita ka nila ang gabay. Ay, kung hindi man taga-bike ha? Oh my God.
The best. Legit. Namat. Masambag. Cheers! Eh. Cheers! Emperador. Cheers. Ay, pundador. Nag-struggle kami sa pagluto. Kaya aso-asa. Kasi niyo. Ulain mo na. Sayang. Legit. Like niyo page ko. Mas may promote ka mo. TikTok nyo. Account nyo. Pag na-apps, baka mag-famous. Diba ko? Ito may balay na nataas ha. Ay, sila to? Kanyeso. Legit, guys. Subusog ko ba? Salamat Lord. Wala ko ka-intro. Intro, wala kang intro. Nara. Tapos na. Woo. Grabe. Sayang. Butulong tanay. Wala na. Ayan. Oh, ang gini oh. Wala na, finish na. Guys, tapos na kami magkaon. Wala na yung rice. Nabilin pa nga sudan. So, ang nabilin pa nga tagna na naman ito sa kapitbahay nila. So, thank you guys. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. And don't forget to click the bell button para updated ka sa mga videos. Bye! Thank you! Happy 1,730 subscriber! Woo! Yay! Bye! Thank you sa invitation.